Dakong drug bypass operation sa Mandawi City, kapin sa usa ka kilo sa drugas ang ilang nasakmit. Ano ang report ni Nico Serino? Malampuson ang surveillance ug monitoring nga gihimo sa mga sakop sa Mandawi City Police sa ilang high-value target. Sa operasyon kaganihang tungang gabi sa may barangay Mantuyong, nadakpan ang 57 anyos nga lalaki. Nasakmit sa bypass ang moabot sa 1 kilo sa gidudahan nga shabu nga mobalor og 6.8 million pesos. Nag-operate kuno siya dili lang sa Mandawi City apan sa silingan nga mga dakbayan. Napriso na ang mga sospek kaniadto ug nalambigit sa uban nga mga criminal activities. Apan paggawas gingong mipadayon sa illegal nga binuhatan. Kining tawhana about to dispose na unta niya ang drugas, no? Dili lang diri sa Mandawi kundi pati sa nearby cities, no, just like Talisay City. Gihangup sa hepe sa Mandawi ang operasyon ug ang dakong volume sa drogas nga nasakmit. Ning maong gidaghanon, ubay-ubay na gyud kuno ang madaot kun nabaligya kini sa kadalanan. Impact ani tungod kay wala niya na dispose, no, atong mga katawhan, labi na ang mga kabataan, na minimize, no, na minimize ang result, no. Nakita naman nato kung unsa ang impact sa druga sa atong mga katawhan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.